Pipila ka infrastruktura ang nadanyo sa Maasim, Sarangani nga mo'y sentro sa magnitude 7.8 nga linog kagahapon. Live natong sayron ang detalye gikan sa Maasim, Sarangani kauban si Efren Mamak. Efren? Yes, Sara, na danyos ang pipila ka mga nag-unang kalsada og tulay sa Maasim, Sarangani. Human nga sentro ang maong lungsod sa usa sa pinakakusog nga linog sa nasod. Usa ka lane lang sa ang ginapagian sa mga motorista kining National Highway sa Barangay Tinoto, Maasim, Sarangani. Kini human nahugno ang nakong bahin sa riprap ato sa pagtayog sa magnitude 7.8 nga linog kagahapon kung asa epicenter niini ang maong lungsod. Gani ang maong riprap nga nahugno hapit na mutabon sa kabalayan nga anaa sa ubos. Kamatikdan sab ang dagkong liki sa mga yuta sa maong kadalanan. Gikabalak-an nga basig mobigay na kini kung dunay sa gunsong pag-ulan o linog na sab. Susama sab ang sitwasyon sa usa ka tulay sa Barangay Kablakan. Usa ka lane lang ang ginapagian sa mga motorista. Daghan sab ang mga liki sa maong tulay, lakip na sa pundasyon niini. Gusto na itong ipaabot sa Department of Works and Highways nga matagaan nila og as soon as possible nga action temporarily or any ways of para ma-prevent nga mudako pa ang damage. Samtang 60 ka magbanay pa ang mihiklin sa evacuation sa Barangay Poblasyon Maasim. Sagad kanila, gikan sa duha ka coastal barangay nga nabalakas sa posibleng epekto sa tsunami. Apan bisan gilip ang tsunami, ang uban kanila nahadlok pa mamalik gumikan sa aftershocks. Matabangan pa mi diri ba kay kaning amo ang kahimtang karon kulang mi og tubig, among pagkaon suporta. O kay di pa man mi ka panginabuhi og kuan kay trauma pa mi. Brownout sab ang nagunang problema sa probinsya, gumikan sa linog. Gani ang Municipal Hall sa Maasim, misilbi na isip charging station sa mga residente. Ang power source, gikan sa baterya sa sakyanan. Padayon karon ang koordinasyon sa LGU sa mga ahensya aron mahaturan o ginabang ang mga apektadong magbanay. Sara, sa karon brownout pagyapon apan malaumon kitang tagdon kini sa NGCP. Sara. Okay, salamat ug amping mo diha, Efren Mamak.